Maayong butag, Pilipinas. Kini ang Davao News, balita alang sa tanang Bisaya. Ako si Desiree Joy Ramayrat, ang inyong bulungan ng higala sa tanang kasayuran. Kalambuan sa kinaiyahan, kadayawan sa katawhan. Madayaw Davao, wow na wow ang kadayawan sa Davao. Nagipanguluhan sa mayor sa Davao na si Honorable Sebastian Duterte. Karon atong sayran si DJ Taryamar nga nag-live sa San Pedro Square. DJ, ang kapistahan usa ka selebrasyon sa paghatag sa pasalamat alang sa abundang nga ani o pagsaulog alang sa panaghiusa sa mga tribo nga nagpuyo sa syudad. Ang kapistahan mismo maoy nagdala sa syudad sa kabantog niini nga nagpakita sa lain-laing paghitabo nga makadani sa partisipasyon sa katawhan o magpatuyang sa paghalad niini sa mga pagkaon o dilikas nga lamad, kultural nga mga buhat, ang paglingaw sa indak-indak sa kadalanan o pamulak sa kadayawan nga parada. Mao kini ang mga panghitabo nga tinuod nga maghatag kanimo og panan-aw sa katawhan sa Davao kung giunsa nato pagsaulog ang panaghigalaay o pagdawat sa kabuhong sa kultural nga kabilin sa Davao. Sa karaan nga panahon, ang taga Davao nga nagpuyo sa tiilan sa Mount Apo nagbuhat og paghalad ngadto sa ilang halanggon nga Dios, ang Supremo nga binuhat o manama diin ilang gipakita ang mga prutas, utanon, bulak, bugas ug mga lugas sa mais sa mga kapikas. Ug nagpakita sa timaan sa pagtahod sa dakong tuig nga ilang nabatunan. Usab mga balay nga ginabuhat gihapon ug nagpadayon karon usab. Bisan kapin sa 30 ka tuig human sa unang opisyal nga pag-ila sa mga pista. Wow na wow gyud ang pagsaulog sa kadayawan sa Davao. Kini si DJ Taryamar, Madayaw, Davao. Back to you, Desiree. Daghang salamat, DJ Taryamar. Nagpamatuod gyud ang kadayawan kung unsa kaabunda ang atong dakbayan. Dili lang kay sa maaninot nga lugar, lamyang prutas o pagkaon, labi na pud sa mga nagkadaiyang tribo sa dakbayan. Nagiilang 10 tribes, 1 vibes. Kalambuan sa kinaiyahan, kadayawan sa katawhan. Madayaw, Davao. Madayaw, madayaw, madayaw.